Na ako'y pangutana ba sa inyo? Oh, unsa may mong pangutana? Sayop dahil ang pastor musuroy sa maisan sa membro? Unya, ampuan ang maisan? Sayop dahil na dahil. Ah, Perting sayo pa. Laliman ka. Suko kay mo nga ang mga ribultos katoliko giampuan. Di ba? Suko kay mo na. Nya karon unsa man ning pagkabutangan na ron be? Nga ang mais imo na minawang ampuan. Oh, dili kag ribulto ampuan kay adto kas maisan mampo. Ang maisan imong ampuan nya wara ba mi doktrina nga kanang ribulto ampuan nya inyo ra nang pasangil sa katoliko. Perting ginasayo pa nga naman in the first place. Bisita ka, way problema. Pero dapat nga mangayo, murag laing kalibutang istorya ni, no? napod. Sorbi na po tag maisa tong membro. Salamat kaayo. Bantayan jud mo bili trabaho sa pastor. Bantayan jud ang mais ug nagtubo. Long, ang mais long, dagko na kay long. Magkabahin sa pastor long. Hapit na bungay mong mais. Dolong. Kung may nalagantos, makabahin na tani.